Hey guys, good morning. Magpa-out sila kin-kin ron. Yeah. Sa may inatan mo, be, pinaupaw o pina unsa man? Ako! Pinagwapo? Ako! Ako! Ha? Napangitag di busluton kita na imong kuan diha monkey. Monkey King nagbitay. Sa Paot krusada. na sila guys kay na mura na mga Taas buhok. nagbugnaw. Grabe na tag-asag buhok. Ha? Mura nagbayot. Bayot di ay nang tagwang ni. Parang papa. Bayot pa pagkaday? Ha? Mabayot di ay mapunas pa. Paot ka di. Amutla no puto noon. Mubo. Paot na sila guys, tanaw lang man tansa inaguli nila. Gwapo na ba ni? Gwapo naman ni daan. Eh. Di gwapo ba daan? Raga unggoy. Haha. Tara kay ang oras, Mads. Alas 11. Tanaw na to sila guys yung uli ang mga gwapo na ba ni Kanang na yun, di kurinti. Kanang padirupi. Kanang kinurinti lagi. Kanang pinagwapo. Dali ra. Uyab dyan ko an. Uy, karon uy masanin na tong green. Masanin itong green to. Paot ang mga ka lakihan kay tag-as nagbuhok. Ma! Mas may ipok ni Kiyonyot ma. Tara nga na charger kay mahagbang ihatag na Ate Shirley na to sa kuan generic. Bayot ing. Gunitig maazo hoy pag Christmas mo. Be, pag Christmas. Ako po na. Di ka pwede kay saan man na atang paupawan imong hair. Tangi, tiaw. Dali masing manghud. Dara, bayad nito. Ihatag mo kuya unyot be. Ako po na. Ara sila yung pauban kay way magbantay ang inday. Pantay. Tara nga gunit ang charger kay mahagbong. Binit-bit ra ka dito ra hatag dito. Ihapit ninjo, ya, gunit ya. Ma, pag-uwa mong mas. Paot mo kanang kinagwapuhan nga inautan ha. Kinagwapuas tanan. Eh. Ah, Murag kina. Murag Ah. kinabayot. Pinabayot. Namuta na ko. Pagtarong kin magaon ka kin oh hani ba? Order nun. Ito na sila, magpa-out na sila guys. May magpagwapo na ang mga ulitawong gagmay. Bye. Bye. Bye-bye. Wala gyud pala kabaog. Tana ko. Mahagbong ka bi. Na pangutan dito ro. Na bye kuya. Na bye-bye. Pa-out na sila. Kanang kinagwapuhan nga out kin ha. Kinagwapuas tanan. Tara nga. Dali ito bang. Kanang kinagwapuhan. Natagas pa man ni ron. Unsa aram na ning gwapuha. Agi mo pod. Minanok ni Minanok. Minanok agi mo. Kanang kinabazo la. Red horse. Sana ko inyo. Tatog ako. Ako tila linlin og kuan. Mato na sila guys. Magpa-out na sila. Day, dali na day. Uy, nakalaag ang bading gamay. Shh. Day, dali day. Iliya. Na guys, nagpalabat mi daris bahay kay madyo nang di na lapos-lapos ang mga kahubagan ug na mga hubog. Human siguro nirong adlaw. Mahuman eh, butang ino. Mahuman nirong adlaw. Ah. Mo na nagpakjaw. Labat. Ada anara ka day, anara ka day kanay butong day. Masamad sa ka. Ano guys. Di na kalusot darig mga iring. Tao. Lapot day iring. Tao, Tao wa na. di na kalusot. Trespassing na. Trespassing no. Delikado og mo lusot kay ma-trespassing guys. Puspo pwede na mapuspusan. Ha? Nga kailangan ba? Nga na ra, sus, basta kay di makasuong ng kuan. Gatas, aw gatas, anang kape. Wala ra good. Sukdan day na, o mo na imong sukdanan bali. Kasi lang ba? Okay na, okay ra na. Lights na. Automatic man di ay. Automatic man di guys na. Taod nag isa. Ha? Wala ipapuri lang mga buwa kay sayang. Kanday. Adjog laag kay kauwan na na. Ah. Rain. Rain rain. Tatao ko. Magkao ka? Anda, uroy. Nakutao man. Mira. Ready na sila magpa-out. Hindi na. Ready na sila. Hindi na pa rin tayo magpakalbo. Pakalbuhan ko no ka ding? Dito. Ha? Kalbuhan ko na og bibi na mo. Kalbuhan? Ah, ayaw kay mama. Oh, tugi mo hair. Anak na ka. Nadi na pakalbuhan uy. Ito mo kabaong na. So lima sa ka patong, guys, ya. Lima ka butong may nga naon ipaditsura kay rangka kas magbutong og hinabarog. Hali dahil. Dari pag, guys, ya. Labtan na kay madyo nang og na mga hubog di maglapos-lapos dari sud. Ah, sige, sige. Wala makulong ko ning naa kanina laagan. Ito pasada. Gikan oh. So dara kay masamad ka, dara ka dali. Bato man ko ron kay Pananas limon na, kalbuhan. Asa? bato man ko Zo. ron kay na bata dito na kinkin kay magpagupit ko mangutana ko na. Guys, hawid biha. Ihapit na ninyo Ate Shirley ng isang kuan. Oh, kinkin. Sige, gulit. Paglingkuranan ko na. Ha? Sinaw na paglingkuranan. Uli ka ka magkuha. Koy, ang Ay, nasa laag, idiboy. Hagin subayad sa aot, haraman. Ah. Kanang pinadurop ha. Pads. Kuha na ilang buhok. Oh, okay, bye. Ano, guys, nataod na 1, 2, 3, 4, 5, 5 day ka kuan butong. Automatic man day na imong sukdanan. Tsa. Kasi engineer. San? Wa magmetrosan, wa kay metrosan tay. Kuha dito. Oh, ah, okay na na. Ang gis, tsa. Labaw pa nas metrosan. Ana, pit na mo human. Kauwan na napod. Kuko mo uli. Uli ko. Ha? Automatic. City Na, pa kay human na. ano, Human na jud, guys, dari rapit naman na. Wala na. Kawanon man uy. Lalain agsigas init. Dugang pa tos butong, guys, magbutong og usok. Diyan dugangan. Ah, grabe din nag mga nagpa-out, guys, ya. Tsa. Bi, tanaw ko si Momo. Bi, taas pa man lagi. Taas pa man ha. Iyay. Kinurinti ang bigas. Ha? Ano agtan kung kalauna mo gatuwat. Wala kuryente dito? Wala kuryente na. Ay, ay. Wala kuryente sa Alicia? Di kadto bas imong giingon. Ah, sa ilas eh? Namang giabangan wala kuryente diha manumano man. Kinang Kaguwang, uy. Eh, grabing gwapuha. Eh, tse. Bitan ako, kutang tawag, mas. Tagsinggil ang tawag. Eh, karon na. Tag-as pa rin mo. Guys. Tag-as pa man, kuya. Dari ni ah. Kakuya kinkin, derep-derep. Agtaw. Taas pa man, imong buhok. Sus, gipaderepan ng tato dari, eh. Lagi, tag-as mong gud lagi mong kuan. Aja kaya. Buhok. Bitan ako, be. Kay pang chicks. Pang chicks, imong kunot. Chicks, kag eskwela sa, way chicks chicks. Bitan na sa ko, dali. Tan ako, be, be, be. Tse, grabe gwapuha na kamang kuya. Eh. Paniuto na mo la. Ang imo, kin. Tse, tan ako, be, dali, be. Namin da, kin kin, guys. Eh, tan ako, be, dali, be. Dali na ba? Tara sa ko. Tarong gwapuha naman dahil mo, be. Paniuto na mo la. Ikaw, masasi, namasahe skin kin, guys. Ito lang kuan. Sakjang habal. Samot na kagwapo ya. Yeah. Tan sabay tan sa li. Tan samot na kagwapo. More nagkuan. Luthang, guys, sila palihi na. Ano palihi nagpauso na pagluthang dari mga kabjawan. Nung nakugira dito guys. Kuya, do naglutang lukhang kuya kay ultaw na ka. Lukhang. Gabaw. Bahala na kuno na, guys. Basta kay nagwapo na si Ja. Ijang buhok, okay na. Katon tang pinauso ron niya. Ha? Kinbit, ah, grabing gwapuhan na mga mang kuya kinkin. Ah, ah, tanaw sa nila. Tanaw sa nila. Na guys, gwapo na ba ko? Na. Chufi na. Kuan man. Tutag-as pa jud eh. Lamin tatugi panabuan pa unta eh. Sunod sinod mga adlaw da na wan na tagas na pud na. Ngaras di tagbukin. Sa may nga dali na tanab eh. Kung mali. Singan? Spritikoy. Spritikoy di badlas ko no, guys. Number 36 man na. Number 36. Ako kailas number dadto sa mga inautan. Lagi mo yan sa manay mo. Spriti ko iti baspon. Badlas niya dito. Spriti ko iti badlas mo kuno. O, dili pa tao. Masad ande. Char buad. Kaan man din buad ning lakihan eh. Lami kino nang buad no. Diyan na ta maglawin sa hapon, maglawin rami guys ug kamunggay ug kuan sardinas. Magsuka ma. Hagsuka. May noon na sudan guys na. Wow, fried chicken. Che, grabe ga. Lamiin ba? Naman ito tanin so. Muha na pag Ay, gamit to challenge. Si Jabay kasapsap din ah. Basta na pag ko gamit ng tao. A few moments later. Yan ay batang singer guys na. Nang sa makadiha. Ito. Tod. Nakanta na. Rain rain. Bas. Ah. Hi, hi, ma'am. Hi mom. Hi hi mom. Hi, ma'am. Hi. Hi, ma'am. Hi bata. Hi, ma'am. Ag si panda mo yung gi pajungan guys. Zag to gi pajungan sang tago-tago na gani. Panda si Limon dai Limon. Limon. Ming. Ming! Tawag Limon dai. Ming! Karon nga nang imong pajong na unsa naman na mura man kang mushroom na nang gamay. Win, win, bas, bas. Win, win. Anak yang badong ayo, ma. Win, Karon nga na imong sanina na unsa na na. bas. Win, win, bas, bas. May badong? Unsa? Badong nek mo? Imo na. Ayo. Ayo aho ayo. Muni. Badong ma? Kanta lang kuan rin rin go awila. Win, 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 win. Ay green green rin rin. Win, win. Rain, rain, go away. Come again another day. Little children wants to play. Rain, rain, go away. Mura yatang ihawon sa imong birthday be na ah. Kanang kubra. Na. Madyo na naman atong butang ang pansit. Dali, kubra. Dakpa na iliya na. Kaya tanang isagol sa imong pansit. Di ko. Nga naman. Wa kay isagol og dinhi mo dakpon, dakpa ka. Ito yan. Ikaw lang, dali. Ito yan. Na, tang isagol sa imong pansit niya. Dapat isa murag dako-dako rag dijot. Tang isagol sa pansit nimo na. Tanang sikmuyon nun sang gabi eh. Ha? Awon. Dapat isa di ah. Ala, di ihawon to ah. Pagkubra ni Eliya, wa nay mulmula nagliog ka na hindo naman daan. Indo na laog. Indo na. Indo na laog. Indo man laog. Wala ta. Bat. Gawa sa laman tay cake ha, kay wa matay money ha. Wa man mami. Wa money mama. Mataban kas pajong. Ah! Kina ang cake na mga karon wa sa laman, sulod na laman puhon. Ha? Inti balon ayo. Ha. Nama tam palis. Wa sa laman pa tay balon, balon-balon sa laman kung silupin nimo nimong balon. Wa sa laman tay balon-balon ha. Sunod na ha. Tanda bahadong nako. Padyon laman ikaw na ra. Win win bye bye. Day ha, wa sa laman tay balon-balon ni birthday nimo ha. Inti balon ayo apit na. Apit na ha. Hapit nagbalon. Apit na. Hapit na birthday wa say balon-balon, way kikik, pansit-pansit lang. Ah, pantitang. Pantit-pantit lang. Sagot no nato yung manok nga kubra. Ha? Da dakpa ka. Pagdakop na tong isa ka. Karing karing isa dako kay dako na inapapapa karing kay dako pa. Ano, dako pa. Pa kato kuno kay dako pa. Di ah. Ano ito? Mo na imong gusto. Mo kuno ijang gusto. Kari di ay di ah. Di ah. Kana. Na mao? O di. Ano yan? Kana lang laki. Wala ka na kunong laki idagan. Ingat pa pa bi. Ano? Taki ayo pa. Kari di ay, kari di ay, di ah. Di ah. Di dak di ah. Adaw na. Ado, nga naman. Tuto anan anan. Di ka ganahan ng dako. Asa may mo ganahan? Ana. Kanang gagmay lang. Mm. Atang matangan og pansit. Mm. Ingna sila, ingna mga anong pansit.